Buhatan sa Metro Cebu Water District MCWD, di-lockdown human tunay mga kawani kaya nagpositibo sa coronavirus disease. Ano ang report? Gibutyang ni Atty. Joey Daluz, Chairman of the Board sa MCWD, nga 7 sa mga kawani silang buhatan ang nagpositibo sa COVID-19. Usa ang namatay. Subay nini nahugman sa Executive Committee nga lockdown ang buhatan sa MCWD sugod karong adlaw. The memo issued by our executive committee was open-ended, no? June 15 until further notice. Okay. It cannot be kay kanang muratag wa tay plano ana, we don't have a clear plan kung unsay atong buhaton. Gidisinfect na ang tibok building sa MCWD ug padayong gipahigayon ang contact tracing. Apan, gusto ni Daluz nga moapilar sa Execom aron mapadayon ang serbisyo ngadto sa mga konsumidor bisan og skeletal force lang. This is a collective decision, but personally, I don't want a semblance na mingaw kay tadias atong building. No, there are things that we can do. I agree we have to reduce the workforce. Katong 55 above nga mga empleyado, di na to pa anaon, stay at home. But I cannot agree to a total lockdown of MCWD. We have not done that so far, bisan atong ECQ. Samtang mamahimo ra mo bayad ang mga consumers sa mga accredited payment centers. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.